Sa pagkaon sa kabukiran kontra sa syudad, ano na yung mga kahimtang nga nagkadaiya? Sa kabukiran, ang pagkaon mas dakong koneksyon sa kalikasan. Ang mga tao nagatanaw sa ilang mga tanom ug hayop aron makakuhag pagkaon. Daghan sa mga pagkaon sa kabukiran gikan sa mga lokal nga mga produkto, sama sa mga prutas, mais, kamuti ug isda. Sa syudad, mas dali ang pagkuha sa mga pagkaon sa mga tindahan, restaurant o fast food chains. Ang mga pagkaon sa syudad mas dagkog kantidad sa preservatives o processed nga mga sangkap. Sa pagkaon sa kabukiran, mas natural ug mas limpyo ang mga materyales. Ang pagkaon sa kabukiran adunay daghang mga benepisyo. Una, sa kabukiran, ang pagkaon mas konektado sa kalikasan. Mas natural ang mga materyales nga gigamit sa pagkaon sama sa mga prutas, mais, kamuti ug isda. Ang pagkaon sa kabukiran mas limpyo kay dili kini adunay daghang preservatives o additives. Ang mga produkto nga gikan sa lokal nga mga tanom mas daling ma-access, busa mas fresh ug mas natural. Ang mga pagkaon sa kabukiran mas daghan sa nutrients. Ang mga lokal nga prutas, gulay ug isda adunay mas mataas nga nutritional value kay walay malabay nga transportasyon o storage. Sa kabukiran, ang pagkaon ay dalag koneksyon sa komunidad. Ang mga tao nagtinabangay sa pagtanom, pag-ani ug paghimog pagkaon. Kini nagpalig-on sa samahan ug pagtinabangay. Ang pagkaon sa kabukiran naghatag trabaho sa mga lokal nga tawo. Ang pagtanom, pag-ani ug pagproseso sa pagkaon nagdalag ekonomikong benepisyo sa komunidad. Sa pagsalig sa lokal nga pagkaon, atong mapalig-on ang kalikasan, ang komunidad ug ang kaugmaon. Ug ginhinalamang kutob, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ang Dios magapanalangin.